Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Ay nalagani kay way kawatan dining dapita. Ug sa di makakawat, wa man say makawat ko dinis amo sat. Sira ko na lang uy. Sana ka? Tao. May taong nagbuyod sa mong nataran. Ginoo ko. Kinsa na? Ano may tamang nagbuyod dihan? Ay, kanaogon ko ba? At tingalig datang tao na niya unsa kay buhaton ako. Pero kung datang tao pasan na, ganina pa unta na niyang gilabtan ni. Ay, Ginoo ko. Ganina pa sa niyang gilabtan si Inday kay abli man yung bintana. O baka sood bang gid siya. Wala na. Akong susihon. Hanaong ko. Oh, ni anak ko siyan to. Ginoo ko. Si Dave man eh. Ang ako maling anak. Uy, Ginoo ko. Dave, unsa man tayo na itabo ni muna ka nung di mo ka maghigdas yuta? Dave! Ay, Ginoo ko anak. Hubog ka? Ay, Santissima. Unsa o tabakas pagdaron sa taas ka di mataw kung kanaog ni mo dong. Dave, bataw na dong be. Ali, aga ko takapengos ato. Dali na nak. Ay, Ginoo ko, Diyos ko. O, bimigda ka naman sa kagalingon na mong sinuka. Natapuhan ko na siya. Ay, nak. Unang higayon nga nakiningon ka ini. Dili kami kang taon mo inom do. Dili ka man nabako. Pero karon ka hubog yung taon ni mo. Mihigda kas kagaligan na mong soka. Mimi, ayaw mi biyahe. Okay daw ko. Balik na Nak. ka. Kung nasayon ka palang gibati na kung kaguuli ni hitabo ni mo. Mura di kumot na akong kasing-kasing anak. Mimi. Dave, Ka. Dave na. I love it! This is life! Babe, hubog ka na. Let's go. Ubiyan ka din his party. O, pa mo magiging party sa imong higala, babe. Ano mulit naman ta? Let's stay a little bit longer, babe. Let's enjoy! You're drunk. I'm not. Yes, you are. Let's go. Killjoy! Asama ko. What? Gusto ko asama ko ni mo pa yung sasakyanan. Gusto kong masayod silang tanan nga imo ko. Ug ako ka. Em, stop. Bikuha na ka sa atensyon sa uban. Gugusto pa. Ubusin ako. Bolakaw ka paingon sa sakyanan. Ubiyaan ti ka. Kugos. Naway nga buhaton ko ka na. Ah, Dinis dagang tao. Let's go. Agbayan ta na ka. Aron makalakaw kag taro. fine. Oops. Pagtaro. You're not sweet. Damn it, Emmy. Behave. No more alcohol for you, woman.
Oy, Kadapat sa kong oh. nagmata ka na di ay. Nay, Oh, ni ako spy. naabot ka ganinang kadlaw nga hubog kayo. Nay. Nay, Ah, Dave. Dave, nak. pahirakan ako, Nay. Gusto ko mapahungaw ang kasakit. Dave. Murag ikamatay na ako ang kasakit, Nay. Pero hindi ko may mong mamatay kay may anak ako nga nagkinahanglan ako. Ikaw, kamo na lang naghatag na ako. Igong kusog aron nga mo padayon. Anak, nasayod ko og nakasabot ko sa imong gipati. Ug sakitan kay ko. Kay wa kay mahimo lang nimo anak. Wa ko mahimo para nimo. Dili ko mahimong makigtunga sa kasakit na imong gihampi. Mahal ako si Amy, Nay. Huwag kang labing sakit. Kaya dili ko magkahimo sa paghikalimot niya. Anda mag-apokus paglawat niya bisan no sa higayon. Nga mabalik siya na ko, Nay. Dave, anak. Shit. Ilabat ako. Shit. Dave. Dave, batagi kong tubig init. Labad ka nga akong Dave. Kinsay imong gitawag? Dave. Oh. Shit. Shit. Kinsa ka to? Kinsa tong Dave nga imong gisangkit? Babe. Kinsa si Dave? Kinsa siya? Buwi ka! Ikaw kagilala! Babe nga no! Sinayman akong sanga! Imo akong gituok! Patsyod wag yung kulima! Yes! Kung magtinunto ka! You think makahimo ko ana nimo? And you think I don't think na makahimo ka? Babe, Josh, no! Kinsa si Dave? Akong igagaw dito sa probinsya nga may madali-dali na ko ang sugo. Naanad ko nga kung makainom ko, iyaday ko andaman og init nga kape sa akong pagmata. Og nagtuo kang mutuo ko. Babe, kuwang sa pangisip ka na tawhana. Hinungdan nga, naana mo mutipon sa pagpuyo. Wanay ginikanan, ug nalay makatiman maong naana mo. Oh my gosh! Patsyon ko ni mo sa sayop lang ni mga pagtuo. Ang sakit sa muliog. Dapat juday ka na ako. And what do you expect? Nga mag-sorry ka. No! There's no way nga mga kong pasaylo. Nasayop man ko uwa. Dili ko ka na buhaton. Mas may na masayot ka. Karoon pa lang. Sa kaya na kong buhaton, Emmy. Kung ako'y tuntuho ni mo. Kining tanan ni mong natagamtaman karon. Hubuon ko kika ni mo. I may be generous. But I am also dangerous. Hey! Nga na bang naabot ka man, Ana? Look at me. Babe, look at me. You think makahimo ko sa pagtuntun ni mo? Human sa tanan ni mong gibuhat para nako? Babe, no. Buang naligid kaayo ko kung buhaton ko pa ka na. You Joshua is like a dream come true. Gustuhon pa ba na akong mahigmatagi kan sa akong dam ko? Kung suod ni maong dam ko, naa kauban sa akong mga pangandoy? Ha? I love you. I love you. Wanay lain pa. Dave. Oh. Uy. Natog mo na tatay ni mo. Ayaw,
tuyok tatay, Yuya. Ang dahon ko ang tagkaon good. Wa mo ko na mo kaon ganina sa pamahaw. Igo ra na mihigop og sabaw. Gidadaan na lang unta nako dinis inyong kwarto aron makakaon. Pero natog man di ay. Nale. O ba ni ko dito balik sa kusina? Wi, Ay, di ka mo ba nako? pantay man ko tatay. Hapo-hapo na ko iya uyo aron tuyok siya tarong aron di na siya hiyak. Uy, mihilak sa tatay ni mo? Kita man ko tago-tago tatay hiyak pero kita man ko yuya. Yuy ako tatay. Di na ko bad, di na ko hiyak yuya aron di na ko ako tatay. Wa naman uyi ako mama. Dili na yang kumingaw ako mama aron di na iyak tatay. Tingog ka di ka mihilak. Lusot na sa ko ice man. Tuyo ra iya. Helene, hindi. Ako kanta ako tatay iya. Aron di na siya iyak. Kanta man ako tatay sa una aron hiyom ako hiyak. Yuya, bye and good night. In the sky, stars are bright. May the moon, silver beams bring you within your dreams. Close your eyes now and rest. May this hours be blessed. Tide the skies bright with dawn. When you wake with yours. Ginoo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!